Hold you like where you belong till the day my life is through. This I promise you. Hi guys, good morning. Ako na po ni si Reverse. Ang nalanggang inahan, mother. Diya, naghilaw na po. Nagsigira mo na nagkaon na rin. Sige na lang yun. Ay, sige lang mo din nagkuros kusina. Ang bataan eh. Hay bata. Bata nagtutoy. Yeah. Sige lang mo din nagkuros kusina ni. Kiriw-kiriw. Okay na ba rin mo magkilaw ka dahil kukurabit sa imong liog? Buang na. Hoy, dangatan. Something. Eh? Talaga mag... Okay, nay, okay ba magluto din sa nila dahil ka magkauraray? Nay, magluto sa limo nila dahil ka magkukurabit sa isang liog. Hindi na matulin. Terus na lang eh. Na, ang karbitan ng... Karena, kapasan natin ha. Mga na po nga, dara sa patsisa, arong magbugil mo dari, magsunod bagay may, nay, magkalaban. Di ba, nay? Ano na kuhan, tinaguang mga lihim na mga kalagot. Pasinag na nagitaguang lihim mga kalagot, kay katong dito pa sa Manila, harap pa rin ipahilak-hilak. Ito siguro. Kay, kanang may, lagi, hindi ko ma-reply, na siya dito, parang nang ito ka. May naman ngaras bago pa. Sa karbutan, hindi naman naman agad. Parang segera but-but. May plako na. I will take you in my arms and hold you like where you belong till the day my life is through. This I promise you. Ibuwagan kayo siya kita live. Pantay ka. Pila na ka percent ang imong gugma na ho? 100. Oh, 90 ra atin. Pila imong ka percent? 100? Kay anatin. Kuha pa rin si Zadar guys, duha pa ka buwan. Taas pa may panahon nga mag-inilhan ay. Napoy panahon nga magsinumbagay siguro may. O magkabikil na, hala. Impas good. Impas good. Napalagay panahon nga magkabikil pa. Haman. Hala. Hindi mo kong sumbagon. Karang mapangat ng kakazo. Bayad sa 500. Sa'yo mong gusto be? Sa pagkaon na. Tagsa mong alyan na ha. Kasi gingin mo, di magpasabay ni mama. Kaya ron di malatusan na. Kinabugnawan. Lamitag natay instant baby. Di magawa sa ang bug. Bukon. Mga dami, mga. Pero kadugo ka naman. Dami gud mga. Ato alay. Kami ito ang mga duha. Ngalewat. Apon. Atras ba mag-inam dabe? Di na magpasaway ni mama. Hindi ka ba't sabay? Mga ito ni mama og pasaylo. Unsa kasi mong mama eh, nasuri ma. Ina ha? Unsa ka? Unsa di na ka motro? Ha? Kay maot maguna magsaksak sa kurinti bi. Di mo kurintihan ka. Maot di na mauna magsaksak sa kurinti. Kaya makamatay man abi inja. Makuha ni mong kamot dagto masaksok na makirig ka. Ano sili dai asa to nga sili. Nang lalay. Sili. Nagkilaw man. Hili sa kagkinilaw. Ini dami kay Chris kilo Manila nga. Di nga do Chris. Nalangan ko na res. Silingan ang harap ang kuan. Uzuan. Nangamay lab dahil nagbalik jud. Kaya balik-balik na pagkatuko dari. Marites ka to. Oh, mo ko na mag-istoryahan.
Marites apa? O, dyan. Sampai kan. Pangutan, sige, pangutana. War bersili. Jam tu saya isa kuat lagi. Bawa lagi, wa. Nga mo ko sili. Kuha may sili. Kuantay. Kedakan sini. Kuha lagi. Kegamay. Ano tay? Ah, Ano ta? bisa? Mga ana. A few moments later. Bang lampas may daris may lab sa ubos. Dalawa sa. Dali. Lab. Orang dako ah. Tanawa. Ang pakita ni may labag ka nang nay. Ada ka ang kubasa. Para pakita nga na. Ini ko anong putih ni na. Asa pa man sahi? Pupiskan. Huwag ka laman. Pasok ka. Ha? Ay sini na ito. Gabi. Pili. Labasa. May kabasa ba? Dani dun, dani. Dani dun. Dani dun ba? Ringkin ko. Wah, sisingat. Pas managaw sa gibo. Lapasan dari sa ubos kay nay daghang kubasa. Kasingat guys, kay way singat. Kaya matamba man di lampasan. Pero og lampasan hino may ilanas kawatan. Kita na nila. Opo, yan. Anak ko araba. Di na hadlos, bigyan. Darabot ta. Mamalikat sa baboy. Tangkong ano. Namunga na pagsaging na. Mas puno as kahoy o dapit sa. Saging? Yeah. Oh. Kuha ni silang saging nga lakatan. Ay, butlan. Dari ta, maghagbas. Hagbas kami guys. Kalabog din yung volunteer. Maghagbas. Way lingaw. Aduh. Tinanam ng abokado ni nanay. Ang abokado tinanam ng nanay. In taon dudong. Basta ba pa ilimong hagbas ha? Kinsa? Ang abokado. Tinanam ng nanay. Tora to ah. Lagi. Gabi. Hagbasan pa na. Ado sa imo ang gipasilaban. Ano man? Apa na gud? Saan din yung kanina, mamansakan. Boleh na naman eh. Ligo, dito na naman naglaba. Luwan. Ariel lagi? Ha? Ariel. Di ba nga nang katawa to? Nakita man mo. Ha? Nakita man mo. Nakita lagi nimo, oh, katawa. Ano? Kada na nagdam truck. Asa ta? Pait ako. Ganit tare. Daw sara man atang tugwad. Upiskan ni kuan ba? Ukas sara mo na. Napang man. Ano sa nang lighter be? Nasang pa sila aban? Be. Hello. Lighter. Lighter sa. Lighter sa ba? Sebagai putra na lain ha. Karam.
Pa. Huwag pa na. Ano ada na pagaban? Kay aron nakahangat. Di, kung ano, tato ko ng, kung ano, kag budbud na ka, bagay dali, naman eh. Di magsabod pa man kog seedlings. Kung Sa sabot ano na ka, pinuho para. sabot na ka dito, ma. Og mo pa ito siling sugma. Dali, mo na. Tanong lang tanan dito. Tanum. Puta bagay nagtambok. Apa na? Halos sundang. Tata na. Paway sabod kay ko ana. Alam mo utak ajo. Nagsugba na po ka nang may sudan. Maskara. Na maskara. Sinawagan ko ang ilong. Kay natuog man ko. Maskara. Hindi. Karoon pa ko kamata. Sugba sila og kwas. Baboy naong. Pesta ron sa barangay Katipunan ila Ate Esther. Nda. Para may dari og kanang nay karne. Sugbaon. Pero ibu ko kaadyo mo kaunda na kay ko ana. Makadaot. Kay gibawa lang ito ko karne. Iko na kan mutilor ko na sa kakuan sa kahiwa. Humot kaadyo ang muta. Alam pa sa bislimol mo timpla og kang mga sinugba. Sa ganahan. Love you, Katiri. I love you. Pagkasa ready? Pinabiti. Wala may nagkagaping dahil kay humok. Katiri? Wala may nagkagaping kay humok. Ha? Hama itong imong gi. Kuha na ba sigtanggas iring? Ako na ba siya mga kong sinugbar ba? Impas makani. Di ba ako na rin makapagang? Hala. Ha? Wala na. Bisa gibawalan ako pero dabaw magpagang lamang dyan. Katiri? Gibawalan ko na ng mga tambak kay taas kong kolesterol. Katiri? Ah, Makikita ko na ako, Katiri. himusan man ko. Salamat Ate Esther sa imong gipadang karne. Wa mi nakapamistarong kay kuan lagi. Kapoy. Nda, dara lang mo eh. Wadyo kay mo magipahaddan og ganang sudan. Salamat kaadyo. Nda. Maro to ang vlogger ng adlaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw, salamat sa inyong suporta. Salamat sa tanang nagmahal. Amping mo kanon nag-asa mo karon. I love you yung tanan. Bye-bye. Love you. Nasa? Love you. Bye-bye po. Bye-bye.